Ang dalaang kasulatan, inubas sa katawan, aron mahibalo sa subok sa gilid. Sa siya ayang salang, tinuan isubok niya, ang nakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon ako asya, ito sa kanakitan, naganda mo tuloy na, sa kanan nga balaan, umubalik siya. Ini sa kalibutan, uhaulog na rilong natuman. Bisan tayo di ay tilayo sa kanan nga katawan, ang pahiyong sa Diyos ato nga palahihon. Pagkatapos na ng dapat siyang mag-ahuman, ang sa nakalusa sa kapanahunan. Karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo tuloy na, sa kanan nga balaan, umubalik siya. Ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo tuloy na, sa kanan nga balaan, umubalik siya. Ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang magtuman. Sa tumanutang anak niya sa naman, panahon pa, ato nga isang niya, ang kaluwasan niya, abot ng ang kalibutan, ang sigun kita, aron ipalingan, sa lubog sa katawan. Karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo tuloy na, sa kanan nga balaan, umubalik siya. Ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Home. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Home.
Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa gihapon niining taknaa kami magapasalamat kanimo nga sa gihapon duna pay kahigayunan nga masabod tinhis kanginan ang mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa ug panalangini usab ang tanan nga mga nagapaminaw nga unta pinaagi sa influences gahom sa Espiritu Santo ang pulong nimo nga ilang ginapamatian magaabli sa ilang mga salabutan magadanag sa nangitngitan nga dalan og sila imo pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat Ginoo sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo, no? Nga sa inyong willingness o sa inyong loyalty mahitungod ini nga programa pero doon na tay changes karon no tungod lagi sa dili maayo nga panahon tungod sa low pressure magsigig panugdog magsigig pangilat unya dili ayo as of now strong ang kuan tungod kay dunay diferensya naglikay lang ta nga ang transmitter o kon ang uban diri nga mga gamit makilatan mauna nga nidangop lang ta sa pagkakaron lang sa pagkakaron sa Facebook Live no Facebook Live busa kutob sa nanuod o nagtan-aw nining atong programa welcome kaniyong tanan by the way ang ako nga kauban karon ang akong maanyag og buotan nga bayaw si Miss Hanilyn Punay siya karon ang maghatag personal og mga mensahe sa awit. Unya si Brother Libby dili na to ikauban karon tungod kay duna siya importante no naay namatay unya gikinahanglan ang iyang panahon. Si Brother Isaw po dili sad gyud conflict ang iyang schedule busa dinhi sa kahanginan ako ang mag-inusara pero inusara nga naa po'y nag-inusara nga muhatag og mensahe sa awit si Miss Hanilyn Punay no. Well, once again, welcome dinhi sa ato nga programa. Og sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato usa nga pamatian ang mensahe sa awit nga nagagikan kang Miss Hanilyn Punay. Kito na. Ay, ikaw, giri ang tanadaan. Napag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nang galing, kung saan ang patutunguhan, may dahilan kahit di mo ito alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Ipagpatuloy mo ba ang iyong mga gawain? Kung magbabago ka ay simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwang. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung ano ang dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo.
pansamantala. Isang saglit ika'y buhay, tapos wala ka na. Kaya't ngayon ang panahon, harapin ang katotohanan. Sa Diyos lang ang may buhay na walang hanggan. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung ano ang dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Huwag nang magduda pa, ngayon'y gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung ano ang dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Okay, one more song. May nagmamahal sa'yo, alam mo pa. Lagi mong kasama, siya'y nagbabantay sa'yo, saan ka man pumunta. Alam mo ba, si Jesus na Panginoon ang tunay mong kaibigan, tunay na kasama mo, dahil nagmahal ka sa Kanya. May tumutulong sa'yo, alam mo ba, sa iyong problema. May tumutulong sa'yo hanggang sa malutas mo. Alam mo ba, si Jesus na Panginoon ang tunay mong kaibigan, tunay na kasama mo, dahil nagmahal ka sa Kanya. Si Jesus na Panginoon ang tunay mong kaibigan, tunay na kasama mo, dahil nagmahal ka sa Kanya. Dahil nagmahal ka sa Kanya. Alam mo ba?
Okay, daghang salamat Miss Hanilin Punay. Well, mga higala sa gihapon na magpahibalota nga dunay dako nga changes sa atong programa tungod sa dili maayong panahon, no? Hilabihan kog sugas, mga lipak, dalugdog, pangilat unya gilikayan nga basi og madakop sa kilat ang transmitter sa atong radio station busang ato lang usa ning himuon sa pagkakaron nga mag-live ta, no? Mag-live ta pero dili ni permanente ha. Sa karon lang ning panahon. Okay mga higala, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan mag-ampo kita. Dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa gihapon kami nagahangyo kanimo nga magapanalangin ka sa mga tao karon nga nagapaminaw, mga tao nga naglantaw dinhi sa Facebook Live. Itugot mo unta o Dios nga ilang maramdaman ang imong pagpanginahanglan, din ikaw nagpaabot nga sila mo alagad diha kanimo. Tanduga ang ilang mga hunahuna o kasing-kasing o hinaot nga ang imong pulong nga ilang pamatian maghatag kinig kahayag sa gitngit-ngitan nga kinabuhi tungod sa sala. Kanimo nagapasalamat kami nga magatubag ug maghatag ka sa among gipangayo pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga kaigsunan sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa. Well, ato ning hatagan og atensyon, ato ning hatagan og pagtagad kining pangutana ang ni Maximo Pilunis, no? So Brother Maximo Pilunis, ang kinini ang imong pangutana mao karon mo ato nga tagaan og kahigayunan sa pagtubag dinhi. Ingnon ta na lang dinhi sa Facebook Live kay lagi do na may changes tungod sa atong panahon karon kay dunay duha ka bagyo, no? Ang rumbo sa usa niya na napasulod na sa silangan ug ang usa to paingon sa Palawan. Mao na nga ang ulan dili basta-basta ug unya sad kanana ang grabing pangilat, dalugdog ug unya mao na hinungdan nga nag-Facebook Live lang ta as of now, no? Okay, ato ning kuani ang imong pangutana Mr. Maximo Pilunes, no? Salamat kayo niini. Ato ning tanawon, maayong gabi kaninyo sir. Tungod ba kay Sabado ang inyong gibantayan nga igpapahulay inyong pasanginlan ang Katoliko nga nag-usab sa Sabado ngadtos Domingo? Salamat. Okay, daghang kayong salamat Brother Maximo Pilunes, no? Matod pa ni mo diri, tungod ba kay Sabado ang inyong gibantayan nga igpapahulay inyong pasanginlan ang Katoliko nga mao'y nag-usab sa Sabado ngadtos Domingo? So mao ni ang imong pangutana Brother Maximo Pilunes. Ang tinuod pagkasulti Brother Maximo, no? Wala gyud na sa among huna-huna nga mamasangil mi. Unang-una kini nga programa gipasabot na ninamo sa makadaghan nga Bible base ni nagbase ni sa Biblia. Karon kun kanang imong huna-huna ato nga ingnon ta pahanuntan nga kami tungod kay Sabado ang among gibantayan nga igpapahulay unya mamasangil nami sa Katoliko nga mao'y nag-usab sa Sabado ngadtos Domingo. Kung ato nang pahanuntan ng mga bahina kanang mga puntuha, sa imo kahang paghuna-huna, kung amo ng himuon, amo ng buhaton, ang pagpasangil sa inyo nga giusab ang Sabado ngadtos Domingo, unsa may makuha namo ni ana nga mamasangil man mi. Ang Zacarias Kapitulo 1 timaniha, sa ikaduhang Timoteo 3:16 nagsulti ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang kini nga programa nagatudlo nagbase kini sa kasulatan. Ang Zacarias Kapitulo 8 versikulo 16 nagsulti, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isigkataw. Timan-i nga ang gisulti sa Dios nga musulti ang tagsa-tagsa sa matuod sa iyang isigkataw. Bahin sa imong pangutana, Brother Maximo Pilunis,
nga tungod ba kay Sabado ang amo nga gibantayan nga igpapahulay, mamasangil na lang mo sa Katoliko nga giusab ang Sabado ngadtos Domingo? Dili gyud na pamasangil, Brother Maximo Pilones, kundili tinuod gyud na. Pero sa dili pa ta mo irog didto sa unahan, tugote kay lagi kining programa Bible based man tugote nga ako usa nga basahon ang niya sa Biblia, kay ang kasulatan gituga man sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon kung atong basahon dinhi sumala sa gihisgutan sa Biblia sa gitawag og Duay version Latina Vulgata nga kinisya gibinisaya ni Pari Manuel Yap. Nag-ingon dinhi sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 hanggang 10. Nag-ingon, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili magbuhat og bisan unsa. So Brother Maximo Pilones, malinaw, tin-aw ang gipasabot, gipadayag ug nasulat sa Biblia. Tin-aw ang gipasabot, gipadayag nga niya sa Biblia, tin-aw og klaro ang balaang kasulatan kay gituga man sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Klaro ang gitudlo sa kasulatan, klaro ang gitudlo sa Dios nga ang adlaw igpapahulay Sabado dili Domingo. Timan ina, well, adto taron nga anang giingon nimong mamasangil nga giusab ang Sabado ngadtos Domingo. Atong balikan ni ang gisgutan. Hinumduman nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Timan nga ang adlaw igpapahulay nga iya sa Dios ang adlaw nga Sabado. Timan ayaw kalimot niya na. Kay aron ba nga makuha gyud nimo ang sentido gyud nga ang gisulti sa Biblia nga ang Dios nagsulti nga ang igpapahulay Sabado sa Ginoong Dios nimo. Hinumduman nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo. Nag-ingon ang 9, unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsa. Matin-aw nga ang ipapahulay sa Dios nga adlaw ang adlaw Sabado dili Domingo. Tandaan nimo na. Karon, klaro man gyud ni tin-aw ning nasulat og ang gitudlo sa Ginoo dinis Biblia nga Sabado ang ipapahulay dili Domingo. Niasa ako ang kamot kining doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños in Lengua Bisaya. Tanawa dinhi sa inyong gihisgutan nga napulo kasugo sa Dios. Nag-ingon dinhi dinhi sa inyo hagi dinhi kining ikuang gyud kining kanini ang ikatulo sa napulo kasugo sa doktrina Kristiyana. Nagingon nga matud pa dinhi nga pagasantuson mo ang mga Domingo o pista nga iglilihi. So ang gisulti dinhi sa Biblia, pagasantuson ang Sabado, pero pag-abot sa doktrina Kristiyana, pagasantuson ang adlang Domingo. Dinhi musugod na unta ka pagkasabot uban sa tanan nga nakasabot nga unta inyong mahibaluan nga ang igpapahulay sa Ginoo Sabado pero giusab sa simbahang Katoliko. Kining kini ang pagasantuson ang Domingo ug pista nga iglilihi. Sa laktod pagkasulti, dili na pamasangil ang gitudlo sa Dios sa Biblia Sabado samtang ang gitudlo sa doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños en Lengua Bisaya gihisgutan nga pagasantuson ang Domingo. So sa laktod nga pagkasulti, ang tao mamili sa balaod sa tao o sa balaod sa Dios, pero alang namo o alang niini nga programa Jesus is a Hope, magapili sa gitudlo sa Dios o ang gisulti sa Dios nga igpapahulay sumala sa nahisulat sa Biblia. Karon niya ato kuno ni nga tan-awon. Ingon nga kinisya, ingon nga kinisya, klaro man ang gisulti o gisugo sa Ginoo. Kanang giingon nga inyong pasanginlan ang Katoliko nga nag-usab sa Sabado ngadtos Domingo, dili gyud na pamasangil, Brother Maximo Pilones. Niya ato nga sulayon sa pagtan-aw dinhi ang gihisgutan ako ning tan-aw sa ato ning tan-aw dinhi sa kining doktrina Kristiyana, inyo magyud ning balasahon inyo ning doktrina. Unya ni ay dugang pagpamatuod sa inyo gihapon ni
nga balasahon nga ang imprimatur niini mao si St. Louis, ang imprimatur ni mao si kanini ang P. Brown, no, ang nihil obstat niini mao si F.J. Holwick, Consul Librarium. Ang imprimatur ni mao si Ludi Vizinay, si U.G.S. Hogg. Mo ni ang kuan dinhi ni pamatian ninyo ni ang gihisgutan dinhi sa Vatican January 25, 1910. Nag-ingod dinhi, "Dear Reverend Father, His Holiness is bestowing His apostolic blessing upon you and your labors, desires me to convey to you the expression of His appreciation of your efforts for the salvation of souls and for the spread of the knowledge of the true faith. Wishing you a very blessing. I am their Reverend Father, yours faithfully in Christ. R. Card Mary Dale Van." Unya mo ni ato ning ato ning basahon dinhi ang gihisgutan dinhi sa page 50, no, sa second edition 1910, page 50 by sa inyong Converge Catechism, no, sa the Converge Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gimman sa second edition sa 1910 sa page 50. Unya balansiha kuno kanang naa sa imong hunahuna og insakto ba tinuod ba kanang imong gisulti tungod kay Sabado ang among gibantayan nga igpapahulay, mamasangil na lang mo sa Katoliko nga nag-usab sa Sabado ngadto Domingo. Brother Maximo Pilunis, dili na pamasangil. Ang gisulti sa Biblia sa Zacarias 8:16, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo batok sig isig katawo, sumulti sa matuod. So ang tinuod gid mo isulti, so dili ni pamasangil. Niyaw ako ning basahon na sa The Converge Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gilman sa second edition 1910 sa page 50. Akong basahon ni nag-ingod dinhi, which is the Sabbath day, Saturday is the Sabbath day. So Brother Maximo, sultihan ka nako. Ang simbahang Katoliko nagsulti ung nagtug-an sa tinuod. Kini siya mauni ang konkreto nga ebidensya nga ang simbahang Katoliko dili inosente, dili ignorante ni ining bahina. Nasayod sila o nahibalo sila. That's why nga ilang gisulti ang tinuod. Ang pangutana, which is the Sabbath day? Which is the Sabbath day? Ang ilang tubag, Saturday is the Sabbath day. Timan nga dili gyud mahitabo nga pamasangil na ilang gitugan. Ang Saturday lisod mo na nga ingno nimong Sunday. Sabado gyud. Unya ang gisulti dinhi, why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong ato mang gibantayan ang Domingo inay sa adlawng Sabado? Niyang ilang tubag, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So dinhi Brother Maximo Pilunes, hinaot pa nga malukmay ka sa imong hunahuna uban sa tanang naminaw karon. Ang pulong sa Dios among ginapresentar dinhi niini nga programa, dili sa pagpamugos, dili sa pagpangdaot, dili sa pagpanghilabot, kundi aron sa pagpahibalo. Kay gisulti man na sa Ginoo, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isigataw. Gisulti dinhi, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So dili na ingon nga pamasangil namo nga inyong giusab ang Sabado ngadto Domingo. Klaro kayo ni nga gikuani, klaro kayo ni nga giamin gid ni, giakseptar gid ni, gidawat ni sa simbahang Katoliko nga ilang giusab ang adlawng Sabado paingon ngadto sa Domingo. So Brother Maximo Pilunes, itugot lang gyud unta nimo nga ang kamatuoran, ang pulong sa Dios dinis bala ang kasulatan imo nga madawat. Imo nga madawat. Karon ni ato ni nga klaro na sa tuig 336 ang
konsilyo sa Laodicea ni adtong tuig 336, ang Iglesia Katolika officially nga ila gyud nga giusab ang Sabado ngadto sa Domingo. Klaro na og tin-aw na karon niya. Anhita sa Biblia kung unsay gisulti dinhi. Balikon nako ang ikaduhang Timoteo 3:16 gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kung Biblia nay atong basihan dinhi, maklaro na to og unsay gitudlo sa Dios. Ani Brother Maximo Pilones, pamatii kining gihisgutan sumala sa Exodo kapitulo 20 versikulo 12. Akong basahon ha, nag-ingod dinhi and I give them the Sabbath, a day of rest. Tanaw ha, ang Diyos gud ani nag-ingon siya ug akong ihatag kanila ang igpapahulay, ang adlaw sa pahulay. Sa usa ka semana adunay 7 ka adlaw. Nahibalo ka ba og unsang adlaw nga adlaw igpapahulay ning 7 ka adlaw? Ang ikapitong adlaw, mo'y adlaw nga igpapahulay nga Ginoo. Nag-ingon siya, and I give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. So malinaw, tinaw, nga ang gihatag sa Dios nga igpapahulay, adlaw igpapahulay, kanang gitawag every 7th day, matag adlaw ikapito nga adlaw. Matag ikapitong adlaw. Busa dili na pamasangil, Brother Maximo, pagsulti lamang sa tinuod. Hinaot pa nga makagusto ka og higugmaon mo ang matuod. Unya, nag-ingod din I give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. Matag ikapitong adlaw. As a symbol between them and me. Ingon nga maoy simbolo o timaan taliwala kanila og kanako. Something between them. Tawag kanila sa katawhan sa Ginoo. Unya, nag-ingod din and me. Unya, nag-ingod to remind them that it is I the Lord. Aron sa pagpahinumdum kanila nga ako mao ang Dios. Who sanctifies them, nga nagbalaan kanila. Unya gisulti dinhi that they are truly my people. Brother Maximo Pilones, unta makonsensya ka sa mga butang nga imong nadungog og nabati. Unta mahimuan nimo og desisyon sa kinabuhi uban sa tanang nanuod, nagtan-aw karon naminaw. Nga unta inyong dawaton ang pulong sa Dios nga inyong gipamatian. Nag-ingon ang Ginoo matud pa nga matud pa niya nga to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. Ang tinuod niya nga mga katawhan sigon dinhi sa atong gibasa, akong klarohon lang gud ni kay aron nga pwede man na i-take note ninyo aron og naamoy Biblia inyong matan-aw dinhi. Nag-ingod dinhi, and I give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. Maklaro, wa maging every first day. Kay unta og first day ang gigamit na termino dinhi, ba simple Domingo kay Sunday is the first day of the week. Pero dinhi every 7th day as a symbol between them and me. Aron mahimong timaan taliwala kanila og kanako. Naay timaan. Unya nag-ingon pa dinhi, who sanctifies them, nga nagbalaan kanila that they are truly my people og sila mahimong akong tinuod nga mga katawhan. So kung imong tan-awon ang Biblia, ang giangkon sa Dios nga iyang mga katawhan ang nagbantay sa adlaw Sabado, ang nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kung gisulti dinhi nga ang iyang tinuod, naging siya that they are truly my people. Kung ang tinuod niya nga mga katawhan, nagbantay di ay sa adlang ipapahulay, nagbantay di ay sa adlang Sabado, ang wa magbantay sa adlang Sabado, kang kinsa man di ay na nga katawhan, kay ang gisulti sa Biblia nga that they are truly my people, ang mga Sabbath keeper man. Brother Maximo Pilones, ako nagtuo nga nahangpan og nasabtan nimo kining mga bahina, pero hinaot unta o basta na namina ron nga dili gid mo mga close-minded. Una ko natong basahon dinhi sumala sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 20 nagingon, and hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Sumuni ang gisulti dinhi, and hallow my Sabbath. And how come nga dili man nimo nahimuon ang pagbalaan ni ining adlaw nga mao man ni ang gisugo sa Ginoo?
Unya makalilisang gyud nga talan-awon kay ang wa isugo sa Ginoo mo'y inyong gipakamithi, mo'y inyong gisunod apan ang sugo sa inyo Ginoo inyong isalikway. So mo na ang gisgutan sumala dinhi sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo Ezekiel 22:26 nagsulti dinhi sa Ezekiel 22:26 og ang ilang mga mata gitaptapan sa akong adlawng igpapahulay og ang ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Timan nga kun ang Biblia mo'y atong pasultion, mo'y atong tan-awon, ang inyong mga mata gitaptapan sa adlawng igpapahulay sa Ginoo. Kanang imong mata sulay lagyud na literally sa pagkuang gyud pagtaptap, doon na kapabay makita, wala na. Mauna nga ang tinuod nga adlawng igpapahulay, wa na makita sa kadaghanan nga nangalagad karon kay nganuman tungod kay tinaptapan ang ilang mga mata. Ug matud pa di og ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Busa kining mga tao nga mga namatawag na tog Sabbath breaker, mga tao kini nga mga tinaptapan ang ilang mga mata ug matud pa ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala, meaning nga kini sila nagpasipala batok sa Dios, nagtamak-tamak, nagyatak-yatak, nagapasipala batok sa kasuguan sa Dios. Brother Maximo, dili pa bagyo di ay matinaw para nimo pamasangil pa bagyo di ay kining mga bahinag kaming ning mga butanga, dili hinumdumi nga nagapanuktok sa imong hunahuna og kasing-kasing ang pulong sa Dios. Ang Dios naghulat og nagpaabot kaninyo diin kamo mosunod muduol og moalagad diha niya. Apan kanus aman mo mahimong alagad, ha? Nga inyo man gisupak ang adlaw nga gisugo sa Ginoo. Nagingon siya dinhi, and hallow my Sabbath, and this shall be a sign between me and you. Usa ni katimaan tali sa tao sa iyang katawan sa Dios ug sa Dios ang adlaw nga igpapahulay, ang adlaw nga Sabado na ay timaan. Ngano ba nga importante magyud ning timaan? Ha? Sa imong pagpangalagad higala, ang importante mao nga makasabot ka og unsa ning timaan. Tan-awa ra gud, ha? Tan-awa ra gud. Ipanginsama nato sa manok. Ikaw na akay manok. Ang imong manok nang itlog, usa lang ka manok ang nangitlog, depende sa gidaghanon sa itlog nga iyang iitlog. Ang itlog nga gipangitlog sa manok, pareha ang kadagko, pareha og kulor puti. Pero matingala ka, ha? Nga inig ka piso ni ana, naglain-lain na ang kulor. Ha? Naglain-lain ang kulor. May tubaon, may banting, o unsa na lang na nga mga balhibo. Unya, sa imo pong silingan, nagbuhi pod og manok. Sa samang pagkaagi, pagpamiso na, maura gihapong balhibuha sa mga balhibo sa imong manok ang ipamiso sa manok sa imong silingan. Ang pangutana karon ini mao, kung dili nimo na pangitaan og paagi, ha? Labi nagbuhi kay dinas bukid, pamuhian ra maning mga manok, tagsa ra man na nga itangkal kay lagi makaiwas man ka og dili gamay dako gyud gastos tuktukon kay mahal po yung tuktukon karon. Pero ngano man nga masiguro nimo ang imong manok tungod kay dunay timaan. Naglain-lain ang timaan, ang uban butangan lag singsing, ang uban putlan las kumagko still, ang uban astunga, ang uban kalingkingan. Bisan pag mag-ipon na pulos mga manok pareha og balhibo, ha? Pareha og balhibo. Makahibaw gyapon ka kung asa ang imuhang manok. Nganuman, duna kay timaan. Sa samang pagkaagi sa atong kapanahunan karon nang lutaw ang daghang mga relihiyon, makita nimo ang ilang pagkabalaan, makita nimo ang ilang pagkadiyosnon, nagampo og Dios, nagsimba og Dios, nangalagad og Dios. Nan karon kung ato ning tan-aw dinhi, kung ato ning himuon ning mga bahina, unsaon man nimo pag-ila sa tinuod nga iya sa Dios nga pareha man nagampo og Dios. Ha? Pareho man nangalagad si Ginoo, pareho man nagsimba sa Ginoo, samas manok parehag kulor. Ha? Apan maila nimo kay dunay timaan nga kana siya imo na nga manok. Sa samang pagkaagi sa daghang mga nangalagad sa Ginoo karon, daghang mga pundok, pulos nagsimba, nagampo, nagalagad sa Ginoo, pero ang iyas Ginoo dunay timaan. Unsay timaan sa mga katawan sa Ginoo? Ang adlaw nga igpapahulay, ang adlaw nga Sabado.
Kay mao man na ang adlaw ipapawlay sa Sabado, mao itimaan sa mga katawhan sa Dios. Sigon sa gibasa, and hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Karon, kung maunay timaan alang sa mga katawhan sa Dios, ikaw nga nagbantay niya ng adlaw nga wa itsulti sa Ginoo, wa ihatag sa Ginoo, kang kinsa man na nga timaan. Brother Maximo Pilunis, ayaw gyud kalimot. Ayaw kalimot sa gipamulong ni Kristo. Importante ni nga imong seryosohon. Tungod ba kay nagsimba, nagampo og nangalagad kas Ginoo, imong hunahunaon nga siguro na nga katawhan ka sa Dios? Siguro na nga ikaw malangit? No. Ang gipamulong ni Kristo sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21, matud pa ni Kristo, dili ang tanan mag-ingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Kinsa ang makasulod dito sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Unsaon man nimo, Brother Maximo Pilunis, pagpamatuod nga kanang adlang Domingo, mauna ang kabubuton sa Ginoo kaysa ato nang gibasa ang Sabado man, dili man Domingo. Karon kung atong tan-awon dinhi, tanan ba'y makaangkon nga iyas Ginoo? Yes. Ni bisan kinsa na to, pwede tang makaangkon, pwede tang makasulti nga kita iyas Ginoo. Pero kung ang Biblia na pod, mo'y atong sandigan, mo'y atong basihan, kinsa man na ang giangkon nga alagad si Ginoo. Kung atong basahon dinhi sumala sa Isaiah 56:6, mao ni ang gisulti niining bersikulo sa Isaiah 56:6, mao ni ang giingon dinhi. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon alang kang Jehova, aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan Jehova, aron mahimo nga iyang mga alagad. Timan igid ha, aron sa paghigugma sa pangalan Jehova, aron mahimo nga iyang mga alagad. Tanan ta dili ta mahadlok, dili ta maulaw, dili ta manaduha sa pag-ingon nga kita mga alagad sa Dios. Pero ang pangutana diha mao, duna ba'y mga kamatuoran nga ikaw o unsaon man pag-ila nato sa kamatuoran may tungod sa mga alagad sa Dios? Balikan ako ra gunig basa ingon dinhi, matud pa nga ingon man nga usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan Jehova, aron mahimo nga iyang mga alagad, ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini ug nagapadayon sa hugot gayud. Timan-i nga ang gisulti dinhi, ang iyang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw igpapahulay. Kung ang mga alagad sa Dios sigon sa gibasa ang tagsa-tagsa nagbantay sa adlaw ipapahulay, kamong nagsupak sa adlaw ipapahulay kang kinsa man imong mga alagad. Kamo na lang ang magunahuna, kamo na lang ang magtulutimbang may tungod sa makamaturan nga inyong nadunggan ug inyong nabatian. Karon niya, pamasangil bago di ay ni nga inyong giusab ang Sabado ngadto sa Domingo, dili na pamasangil, kundi usa ka na kadako kaayong pribilehiyo ug kaiganan nga natug-anan mo sa insakto, natug-anan mo sa tinuod. Mo bitaw nag-ingon si Kristo, matud pa ni Kristo nga kinini nga magbantay kamo nga walay magapasalaag kaninyo. Magbantay mo way magpasalaag ninyo. Unya hinungdan bitaw nga ipawali ang kamatuoran tungod kay daghan ang nangaysalaag karon. Ni ako'y basahon dinhi, Brother Maximo Pilunis, kinini ang dinhi sa Webster's Dictionary sa 1929 edition. Akong basahon na, Sunday, so called because this day was anciently dedicated to the sun, or to its worship, the first day of the week. Webster's Dictionary sa 1929 edition. Okay, huna-huna ako nun og unsa man ining pagkasultiha. Unsa man ining mga bahina. Kung imo ning nuntan gyud ang pagtuki sa kamaturan, ay imo gyud makaplagan ang kamaturan, brother, Maximo Pilunis.
Kung atong basahon ang Catholic record sa September 17, 1893, this is a Catholic record September 17, 1893. Akong basahon ni nag-ingon, Sunday is founded not on scripture but on tradition and is distinctly a Catholic institution. So sa lagtod pagkasulti, Brother Maximo Pilunis, unta, kanang imong hunahuna nga namasangi lang mi, wad ana nga naman. Ni amanay mga konkreto nga ebidensya, mga konkreto nga kamatuoran, nga tinuod gid na nga giusab. Kung atong tan-awon din sa kinini ang Catechism Mid-Isis sa volume 1 sa page 341 and 342, Brother Maximo Pilunis, usa ka historian nga mao si Henry Gibson. Nag-ingon din ni Henry Gibson, a Catholic, says, the church changed the day from Saturday to Sunday. Tanawa ha? Ang nagsulti ni usa ka Catholic historian nga si Henry Gibson. Nag-ingon a Catholic says, no? Ang Katoliko musulti, the church changed the day from Saturday to Sunday. Ang simbahan nagausab sa adlaw nga Sabado ngadto sa Domingo. Pamasangil bagod ni dili ang pagsulti sa tinuod mo'y niini nga programa nga inyong ginapamatian. Unya dugang pa din nagingon, how great is the authority of the church, which is acknowledged by the universal practice of the whole Christian world, since they observe the first day, keep holy only from the tradition and teaching of the Catholic Church. Ang pag-keep sa Sunday, Brother Maximo Pilunis, only the tradition and teaching of the Catholic Church. Dili na pagpamasangil og tungod ni ana, gisulti ba sa Ginoo nga dili ka magsaksi og bakak batok sa imong iskataw, sumala sa Exodo kapitulo 20 versikulo 16. Og tungod ni ana kamatuoran ang imong nadungog og nabati, Brother Maximo Pilunis, uban sa tanan nga mga naminaw karon. Karon dugangan pa nato, Brother Maximo, dinhi sa kung atong tan-aw dinhi, no? Klaro magini kay ato man nga matan-aw gud, no? Dinhi ang mga kasaysayan, ang mga ebidensya. Kung imong basahon kini ba sa kinini ang T. in Wright, C.S.R. in a lecture at Hartford, Kansas, February 18, 1884. Unya patalinghog ni Brother kanini ang Maximo Pilunis kay ni ay ilang offer. Unsa man ning offer? Gitanyag ba? Niya. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. Tanawa, period na. Matud pa nga akong balikon ang gitanyag nga usa ka libo ka dolyar kung si kinsa ang makapruyba kanako gikan sa Biblia lang gyud, nga that I am bound to keep Sunday holy, nga diin na ipabantayan ag ipabalaan ang adlawng Domingo. Nagingon din there is no such law in the Bible. Period na sad. Walay sugo niini diha sa Biblia. Syaro naman po, Brother Maximo, uban sa nang nanuod karon kung dili nyo masabtan ning mga bahina. There is no such law in the Bible. Wala niini sugo diha sa Biblia. Kung wa man sugo niini sa Biblia, mamalandong mo nga sugo ra di na sa tao. Ang gisulti din there is no such law in the Bible. Mo ni ang gisulti din Matud pa, padayon na basa, it is a law of the Holy Catholic Church alone. Sugo ra gyud na sa Iglesia Katolika. Unya gipasangin lang di mo ana, gidaot di mo ana, nga gisultir man na ang kamatuoran. Niya pa. Sa The Catholic Mirror, September 23, 1893, ingon ini ang gisulti. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission changed the day from Saturday to Sunday. So dili gid lagi gid ni pamasangil. Tinuod na mo ning gisgutan sa The Catholic Mirror, September 23, 93. Kaklaro aning nga mga gipanghisgutan din ni Brother Maximo Pilunis. Ug unya ngano nga dumilian magid nato nga nasabtan, nabatian naman gid na nato ang kamaturan. Abi nimo, Brother Maximo, ug nagbasa kag Biblia, mahibaw gyud unta ka. Sa panahon sa una, panahon sa lunop, huna-huna agud to panahon sa lunop.
Dili man to mga tawhanaan nga naabagod ang Biblia nagsulti 8 lang ka tawo ang naluwas. Meaning nga unsa gyud ang daghana ang nangalaglag. So sa laktod pagkasulti mahuna-huna nato nga dili mo'y basihanan alang sa kaluwasan, dili mo'y basihanan alang sa pagkainsakto ang gidaghanon sa atong mga sakop o mga miyembro. Kay kung maupa tan-awat tong nangalaglag sa unang panahon, labi daghana, pila lang katao ang naluwas, 8 sa kapanahonan ning Noe. Pero kadtong mga nalaglag panahon sa lunop sa tubig, dili man to mga tao nga wa to kay bawas kamatuoran. Nga naman giwalihan man to. Pero nganong nangalaglag sila tungod sa ilang pagdumili sa kamatuoran. Sa samang kaagi, Brother Maximo Pilunes, ang karong panahon na gustos Ginoong iwali ang maayong balita. Mao bitaw si Kristo gid mismo namulong siya sumala sa Mateo 24:14 ingon niya, "And this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come." Nganong ipawali man ang maayong balita sa tibuok kalibutan, ang tuyo aron ang tao mahibalo, aron ang tao masultian, aron ang tao masayod. Ug tungod niya na sa diha nga naabot na sa imong dalunggan ang pulong sa Ginoo ginawali, kung imong tan-awon ang Herbihanon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw inig kadungog ninyo sa ing tingog, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing. Nadungog nimo Brother Maximo Pilunes ang pulong sa Ginoo. Unta dili nimo pagahion ang imong kasing-kasing uban sa tanan nga mga naminaw karon. Ayaw kalimti ang kanunay kong ginisgutan sa kanginan. Ang Santiago Kapitulo 1 versikulo 21 nag-ingon, "Busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan og dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag." Timan higala nadungog na niyo ang pulong sa Dios, matud pa dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Busa sa adlaw sa katapusan, kung dili ka man gani maluwas, dili tungod kay wa ka kahibalo, dili tungod kay wa ka masayod, dili tungod kay way taong nakasulti nimo, ang rason ngano nga ikaw ako dili maluwas, tungod kay ang kamaturan nga imong nabatian, imong gidumilian, wa nimo dawata. Magunsa mo lang na, gusto kag kaluwasan, unya wa nimo kinabuhi ang kaluwasan. Gusto kag langit, wa ka magkinabuhi para og langit. Sama pananglitan, gusto kang madoktor, abogado, engineer, pero di ka mo eskwela, unsaon mo nimo pagka-abogado, unsaon man nimo pagka-engineer, nga wa ka man mo eskwela. Sa samang pagkaagi, makabot mo lang ang kaluwasan kung imong kinabuhian ang kaluwasan. Mabuhay ka, Brother Maximo Pilunes, uban sa tanang mga naminaw karon. Okay, sa dili patam paingon nga tugid sa pagtapos atong programa ato sang pamatian ang usa ka intermission song gikan kang Miss Hanilin Punay. Saan ka nabubuhay, mahal na kaibigan? Sa Diyos ba o pansarili lamang? Saan ka patutungo? Langit ba o impyerno? Isipin mo ito, kaibigan ko. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko, baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ika'y naging tao, mahal na kaibigan, upang maglingkod sa Diyos lamang. Hanapin mo ang daan tungo sa kaligtasan, pinto ng iyong puso ay pagbuksan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko, baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madali
kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Magpasya ka ngayon habang may panahon. Alinlangan, pawiin mo ngayon. Huwag magpaliban, huwag mag-alinlangan. Makamtan mo ang buhay na walang hanggan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko, baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko, baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Okay, daghang salamat Miss Anilin Punay. Mga higala doon na nalay 1 minute nga nahabilin sa atong programa adto ta sa pag-ampo sa pagtapos. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa mga kamatuoran sa imong pulong na paabot sa igdulungog sa tanan nagapaminaw karon. Itugot mo unta o Dios nga kini manginbililhon ug mahimong panalangin sa ilang mga kalag. Dad-a ang tanan sa kahayag sa kamatuoran, sa pagsabot sa kamatuoran, kabiga nga makaduol ang tanan sa pagpangalaga diha kanimo aron kami maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Daghang salamat Ginoo sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpanood, sa inyong pagpaminaw. Ato sad pasalamatan si Sir Linley Villamor nga nag-assist nato nini nga ato nga programa karong gabiuna. Kini na lamang ang inyong mga alagad niini nga programa. Itong bisita si Miss Hanilin Punay o kining inyong ubos nga higala gigsuon. Brother June dito magaingon sa inyo mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.